mayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo. O siyudad sa Diyos, mahimaya mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo. O siyudad sa Dios, gitukod sa Dios ang iyang siyudad. Diha sa balang kabungturan, gihikog maniya ang siyudad sa Jerusalem, labaw kaysa ubang dapit sa Israel. Mahimaya ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo. O siyudad sa Dios, pamati siyudad sa Dios, sa katingalahang mga butang nga gisulti niya diha kanimo. Bahin sa Siyon, ikay ngunun niya nga ang tanang kanasuran sa kup ni ini. O kimuon siyang malikun sa labing halang doon. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo. O siyudad sa Diyos, matnguna nila diha nga magpalista ang tao. Kining tawhana na tao dito, ug ang tanang mag-awit diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan anaa sulod kanimo. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo.